Hi, welcome back to Francis Suarez Televeru Interviews. Hi, Nay. Nay, pailay na Hi. sa talagang mo kagulingan, Nay. Oo. Ako si Clemencia Gracia. Tigasa di ka, Nay. Taga diri Mabunaw. Nay, nakoy pangutanan ni mo, Nay. Oo. Hapit na mahuman ang tuig 2025. Nga, daghan na itabo ng tuig, ha. Unsa man ang mga butang o kinsa ang mga tao nga pasalamaton nimo. Salamat sa dakuhan nga. Akong nga silingan diri nga. Usay ko ana makatabang ko nako usay ko problema. Hmm. Sa mga nasinati nimo sa kinabuhi, para nimo unsay pinakalisod nga problema ang imong nagihan ug unsay imong gibuhat nga masulbad ang imong problema? Ay nagproblema gikuhan sa ukanan nagunag wala ko'y wala ko'y mahimo, wala ko'y bugas, wala nga. Mangita jud ko og paagi nga maka kanang palit ko og bugas nga ang kita kaon ko. Kaduha lang sa kaadlaw basta naa. Kinsa ang labing dako nga impluwensya sa imong kinabuhi ug unsa ang mga reaksyon nga ilang gitudlo kanimo? Dili ko ako ang mga kuan pag pamangkon, dati ako mga apo. Unya sunod na pangutana, unsa man ang utsura sa usa ka perpektong alang kanimo? Perpektong adlaw. Hmm. Wala sila isang adawa ra gud og kanang kuan. Sunod na pangutana, kung makahatag kag tambag sa imong manghod o bisan kinsa pa, unsa man kini? Imo hatag gid tambag nila niya ngalap mga manghod kay aron po nga maka kuan sila ba nga naday mo kaya ang tambag nila sa sa ilahang buhaton muna mo kuan po ko na mo tambag po ko nila nga sa maayo pong pagtambag ba. Giunsa nimo ang pagdumala ang lisod nga sitwasyon ug panagbangi? Para gud ano mo pagagod o nga dili maka kanang kuan solusyon po. Unsa nga tumong ang imong gitrabaho karon nay? Sa trabaho ka dili lang nga pagkanang pagpuna ko ini kung ako mag-adin sa ako kung tabangan sila usay akong tabang nila. Sunod, unsa ang usa ka butang nga ganahan kay nimo nga buhaton nga gusto kayo adunay daghang oras, taas pa imong oras, yung ganahan mong balikon nga daghang pagka-oras. Ako ganahan din nga kanang yes kung kagalingon ba nga human gina ko ginanang adlaw nga aron po nga makapahuway ko dili ko mag kanang amba balik-balik sa kong trabaho. So the pangutana, unsay gusto nimong hinumduman? Ma-remember ka ba na kanang si like Nanay Mimi, Nay Clemencia, mauni siya. Unsay gusto nimong mahinumduman ikaw? Nandun ako sa kanang ako nga ako gyud nagkanaang nag-atimal di ka pagkamay pa hangtod lang na dadako na nga sabi na mangita ng trabaho kay tungod ko sa kalisod ko daw. Sunod na pangutana, unsang kamauturan nga imo nakatunan sa lisod nga paagi? Kanang ginatuhan nga pag mangita di ko ka na ang pamaagi na maka ako sa akong kalisod maka makuog ka na ba nga para sa kalisod ni magsana ang kalisod. Ako last na pangutana nay, nya kamusta naman ka karon? Pero man ha. Salamat kay sa imong time nay. Bye-bye nay. Love you.